head sa Mandaue City Hall giila ug gipasidunggan sa Green Leadership Awards. Giila ang mga nahimo niya sa sustainable ug environment-friendly project sa syudad. Ang detalye uban ni Nico Sereno. Sa Green Building Awards sa Philippine Green Building Council, si Architect Araceli Barlam ang napili sa Women in Green Building Leadership. Si Barlam mo'y head sa Mandaue City Environment and Natural Resources Office kun Macsenro. Malipayon siya nga giila mga paningkamot pagproteher sa kalikupan. Usa sa gihatagan og gibugaton ang Green Building Initiative sa Mandaue City, pinasikad sa gipasar nga City Ordinance ni atong 2015. Ubos niini, giestablisyar ang mga palisiya ug berde rating system sa mga bag-ong construction sa Mandaue ug pag-rate kanila kung mituman ba sa green initiatives. Lakip sa aspetong tan-aon ang solid waste efforts, energy emission o paggamit sa enerhiya ug land management. Sa syudad karon, giaprubahan ang katukuran sa dakong condominium project nga giisip nga green building. Samtang ang planong tukuron nga Tipolo Residences o mid-rise condominium project sa gobyerno misigurong makatuman usab sa environment initiatives. Kita sa Mandaue, ambitious ka ita ba because we saw the need to really address environmental issues head on. Kanang bisag lisod but nakita nato nga we need to adopt the rating system in full. So we were the first LGU to do that. Nang hinaot si Barlam nga pinaagi sa maong pag-ila, mas mapalambo pa ang ilang advokasya labi na sa berde rating system. Bisan nagkamoderno ang panahon, ang ayan gyud kuno nga ikonsidera ang environmental concerns sa mga bag-ong proyekto ug mga buildings. So I'm very happy for this because this will help me. This is an avenue for me to be more kanang mas daghan ko posibleng mapasabot ang sana ang green building. Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.